First John chapter 4 verse 7, 8, 9 ug 10. Mga igsuon, maghigugmaay kita kay ang gugma gikan sa Dios. Ang naghigugma sa iyang isig katawo, anak sa Dios ug nakaila sa Dios. Ang wala maghigugma sa iyang isig katawo, wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugma man. Gipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan. Pinaagi kaniya. Ang matuod nga gugma mao kini. Dili kita mo'y unang naghigugma sa Dios, kundi siya mo'y unang naghigugma kanato. Gipadala niya ang iyang anak aron pinaagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala. Ang Dios makapanalangin kanatong tanan, pinaagi sa ang pulong palihog manglingkod. So ang topic na to, the source of love. Okay? So ready na ta maminaw? Hinay mong tapad, higugma ang pulong sa Ginoo ha. Kung love nimo ang pulong pud sa Ginoo karon, imo ginang pamation. Alright? So sige, point number 1 mga igsoon sa tuang pagtuon sa gugma sa Ginoo, God is the source of love. Atong hinumduman, love did not originate from human or from man. Wala nagsugod ang gugma sa tao. Kay ang tao hinimo raman sa Ginoo. Ang atong context nga gabasa kanina, kisay unang nahigugma? Ang Ginoo. Ang Dios mo unang nahigugma, dili ang tao mo nahigugma sa Dios. Unya ang origin or ang author sa gugma dili tao. Ang Dios. So kung ikaw o ako mahigugma ta, dapat ang atong paghigugma base sa klase nga paghigugma gikan sa Dios. Dili gikan sa pamaagi sa tao. Kay daghan mang klase sa gugma sa tao karon dinhi sa kalibutan, no? Nga gipasaya-saya na lang ng word nga gugma gani sa uban. No? Wala nila hununa nga ang Dios mismo mao ang gugma. So kung may gugma gani ka, ayaw nagpasayain ng gugma kay gikan na sa Ginoo. Misuse of love is a sin. Kung imong i-misuse ang gugma, di na makasala ang tao. Kay kung ang tao dili magiyahan sa pamaagi sa Dios unsaon pagigugma, sipyat kita. Amen? Daghan kayong mga nangapakyas, so gayon pa nila, nangapakyas sa gugma. Actually, dili na siya ang saktong term kanang word na pakyas sa gugma. Kay ang gugma sa Dios di man gid mapakyas. Amen? Og ang author sa gugma, ang Dios man, unya ang Dios kay di man mapakyas. So di ta pwede moingon nga napakyas ka sa Dios, ang Dios di man mapakyas gid nimo. Ang tao ra gyud napakyas sa pagsabot sa gugma. Amen? Usahay kita ra gyud mga tao, mga kaigsunan, kung di ta magiyahan sa pulong sa Ginoo, mapakyas tas pagsabot sa tinuod nga gugma. Kung dili na to masabtan ang tinud-anay nga kahulugan sa gugma, diha na mosulod ang dili maayong pagbati, dili maayong hunahuna, ug dili maayong buhat. Akong balikon, kung mapakyas ta sa pagsabot sa tinuod nga gugma, mapakyas ta sa ato ang pagbati, sa atong pangunahuna, o sa atong buhat. Muna nga, kung atong sabton pag-ayo, ang kahulugan sa tinud-anay nga gugma, diyahan kas Ginoo, unsay imong bation, unsay imong hunahunaon, o unsay imong buhaton. Nasabtan? Okay. God Himself is love. Ngayon man diya nga God is love. Unya ang Dios di man mapakyas, ang gugma sa Dios dili gid mapakyas. Ang tao ray napakyas sa pagsabot o paghimo sa pagtuman sa tinuod nga gugma. We can only give what we first receive. Kung ikaw mahigugma sa imong isig katawo, unsaon nimo pag-assure nga tinud-anay kang nahigugma? Unsaon nimo pag-assure nga kanang imuhang gugma ngadto sa imong isig katawo tinuod na nga gugma? Kay daghan kayo karon mga batan-on magugma na yon panahon sa February. Tinuod na. Mag-uol din sila kay wala sila uyab.
Ang ilang unahuna, basta February, tuwa na sa 14. Kay Valentine's Day ko, no? Mga batanon, hinundumi, ang tinuod nga gugma, wala nagsugod sa paagis tawo. Og dili sad ang tao maoy naghimo sa gugma og nag-author sa gugma. It's God. So kung mahigugma ka, kinahanglan sa Diyos nung paagi. Amen ba? So kung Diyos nung pamaagi, gikan sa pulong sa Ginoo. Unsay dili pwede, bawal, ayaw buhata. Nasabtan? So ipahimutang pag-ayo anang imong gugma. Ipahimutang ka ng imong gibati. Ipahimutang ka ng imong ginahuna sa gugma sa Ginoo. Kaya kung imong na ipahimutang sa imong kaugalingong pagbati gunahuna, walay Ginoo, pakyas ka. Makasala ka. Tinood? Naghang mga tao nga nangapakyas sa pagsabot sa gugma. Muna ilang giingon nga napakyas kuno sa gugma. Dili. Sila rin napakyas sa pagsabot. Kita rin tao mapakyas sa pagsabot, pero ang Diyos dili gyud na mapakyas kay siya may gugma. Kung tinud-anay lang gyud nga ang tao nakasabot og nakailas sa tinud nga gugma, kanang imong gugma dili gyud na mapakyas. Kay gikan mo na sa Ginoo. Amen. Atong pagpakan ng Ginoo. Og later on inyong masabtan mga igsuon unsa gyud ang tinuod nga gugma sa pipila ka mga sermon basin mga second or third mapasabot na nato. So arita sa source of love man, okay. Kita mo aning illustration, adunay usa ka baso o usa ka tabay. So gikan ng tabay kanibang spring ba kanang flowing nga tubig. Ang imong cup dili na makahatag og tubig ngadto sa lain. Ang dili pinaagi imong ipatungod sa source sa tubig. First, we are empty ta. And we need God's love. So you cannot give love without pitching the source of love. So kinahanglan kang mangayo sa Ginoo sa tinuod nga gugma. Kinahanglan kang mukabo sa atawbay sa Dios nga mao'y source sa gugma. Then diha na ka makahatag og tinuod nga gugma ngadto sa ubang tawo. In the same way, we cannot love others unless we are filled with God's love. Di ta makahigugma sa uban kung wala ta napuno sa gugmas Ginoo. Unsa man ang naastong kasing-kasing kung wa tay gugmas Ginoo? Kapungot, kalagot, kasuko, kayugot, pag kamadinumtanon, dali ka masuko, dali ka maglagot. Pero kung naa kay gugma igsoon, dili na to. Kabalo na kang mapailob, kabalo na kang pasensya, kabalo na kang mo consider, kabalo sad kang mo sabot, o kabalo kang may gugma. Og pinakalisod, ang pagigugma sa taong di kaganahan. Naa kay silingan nga di kaganahan? Naa ba kay parinti, kauban sa panimalay, or silingan nga dili kaganahan or di siya ganahan nimo? Vice versa. Naa ba? Ano naasa ko no? Kung naa man gani, kinsa man na nga usahay di kaganahan niya, magsurok imong dugo niya, base naa kay kalagot or naa kay unforgiveness. Dili ka kapasaylo. Niyo sa may tabuan na kung magpabili na sa imong kasing-kasing. Unsay gingon sa kasulatan, ang kanang tawo nga nagdumot sa isig ka tawo, mamumuno. Bisag wala tud ka nakapatay, pero na kay pagdumot sa imong kasing-kasing, mura na kag nakapatay. So dako kayo ang kinibang rule sa usa ka tawo nga mahigugma. Kay kung wala ang tinud-anay nga gugma sa Dios, dili jud ka makahatag aning tinuod nga gugma ngadto sa uban. So muna kinahanglan ka mukabo ug mukalos sa tinud-anay nga tinubdan sa gugma ang Dios. Amen? Amen.
So God is the spring, we are only the cups. Dili kita mo'y tinubdan sa tubig. Dili kita mo'y tinubdan sa gugma. Ang Diyos mo ay tinubdan sa gugma. Makahatag ang gugma sa uban kung ikaw mukalos sa gugma sa Ginoo. Amen? So, unsa mo na to pag kabot nga makakaton ta sa gugma sa Dios? Una, kinahanglan kang magtuon sa pulong sa Ginoo. Mubasa ka sa pulong sa Ginoo, maminaw ka sa pulong sa Dios, naa dinhi daghan kaayo mga pamaagi. Unsaon nato mapakita ang gugma ngadto sa atong isig katawo. Amen? Kung dili ta magiyan ani nga klaseng gugma naa sa pulong sa Ginoo, mapakyasta, masipyata. Amen ba? Okay. Sunod, ingon diya sa John 3:16, sa point number 2, love revealed through Jesus Christ. Atong gibasa diri, unsa gipakita sa Dios nga ilahnan sa iyang matol nga gugma, unsa iyang gibuhat? Ihang gipadala ang ihang bugtong anak. According to John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him will not perish but have everlasting life. Kisa yang gihatag iyang bugtong anak, dili ni siya basta-basta nga kasing hatag, sakripisyo ni. Ikaw kaya ba nimong matanaw imong anak mamatay para mabuhi lang ang uban? Kaya ba nimo nga makit-an ang imong anak nga mamatay para lang mabuhi ang tanan? Nay usa ka istorya sa usa ka amo ni ko ipakita niyo unya. Tatagaan ta mog hint. Nay usa ka amahan nga nagtrabaho siya sa usa ka bridge. Siya mo'y tig-abli o tig-sira. Kanang bridge sa Europe, nanay kanang abli sira. Open ba? Mo-abli. Nya, sira na pod. Ana. Nig-agi sa tren, yan ang i-down. Kunya, mo-agi na pod ang kuan, barko, yan na pong open. Para makaagi ang barko. So, dako na siya nga kanal. So, abli-abli sira. Usa kadlaw niya na, kay, yung anak koy-koy kumpod niya. Nagdula yung bata. Samantala siya, nangapito siya o nasa lain nga gi-operate, wa siya kabantay nga naay nagpadulong nga tren. Mulabang na sa bridge. Ang yang bata mo'y nakita, siya, Daddy, na tren, abot na, padulong ng tren, wa kabantay. Ang bata mo'y niduol, ni adto sa kanang lever, kanang mo ipol ang kuan ba, kanang machine para mo down. Accidentally, nahulog ang bata dito sa makina. Unya, pagkahulog sa bata dito, nakabantay sad siya nga nawala yung anak. Tagpo siya, asa man yung bata? Karon nakita siya sa tren, nagpadulong na. Nagpadulong na ang tren. Niya, hapit na gyud. Nakabantay siya nga, ang iyang bata na dito sa ilalom. Kung iyang kuhaon pa yung bata, madugay siya, malangan siya, iniglabang sa tren, mahulog, daghang mamatay. So nasa sa sitwasyon nga, alanganin ba? So sa iyang gibuhat, pwede na niyang kuan, guula kay kung iyang i-down, iyang bata mamatay. Apan kung dili niya i-down, mas daghang mamatay. Unsa iyang gibuhat? Kaya ba nimo mamatay imong anak para lang mabuhi ang uban? Inana ang pagbati sa Dios Amahan. Nga dili lalim ang ihang gibuhat nga sakripisyo nga ipadala niya iyang bugtong anak si Jesus para mamatay para nimo og nako. Grabing gugma. Ikaw kuno, imagine ko no. Kung ikaw pa to ang amahan, ikaw pa tong ginikanan. Kaya ba nimo magtan-aw nga ang imong anak mamatay para lang ang uban mabuhi? Imong pinanggang anak number one, the only begotten bugtong anak. Imong gisakripisyo para lang mabuhi ang uban. Muna itong tanawon niya. I hope makarelate mo o makasabot mo. Usa ni ka-illustration mga kaigsoon na kinana itong ibutang itong nahuna. A parent gives their best for their child. Amen? Wala di ginikanan nga nagplanog daotan para siyang anak. Iya jong paningkamutan nga ang iyahang mga anak mapatubo nga maayo, buutan, tarong, apan sa grabe sa gugma sa Ginoong yang gipakita
ang iyang buktong anak na kaya niya nga mamatay o gilansang sa krus para lang mabayaran ang imong sala. Kaya ang bayad sa sala, kamatayon. So kita unta mo'y angayang mamatay tungod kay kita nakasala. Pero si Jesus Christ mo ay gipuli sa Dios Amahan mamatay puli nato. Dako kay tag-utang kabubuton sa Ginoo. Og mao na ang pinaka dako kayo nga konkretong gugmang gipakita sa tibuok kalibutan. Gugma sa Dios kanatong tanan. Amen. Okay, sunod. Point number 3, love proven by the cross. Giprove na sa Ginoo diha sa cross nga kinahanglan adunay mamatay para sa atong mga sala. Dili ka makabayad sa kadaghan sa imong sala og akong sala, di ta kabayad. Dili ta angayan pod mo bayad, kay ang angayan rang mo bayad ang katong walay sala. Sa to pa, helpless ta. Kung wala pa gipadala ang iyang butong anak nga si Jesus, nga maoy mo puli o mo bayad sa atong sala, o moray pinakaangayan, wa gid tay mahimo kung wala to siya. Ingon ang Ginoo, without me you can do nothing. Kung wala ko, wala mo'y mahimo. Bisa kung saan to paningkamot nga moadto ta sa langit, bisa kung saan to paningkamot nga maluwas ta, we cannot be saved by our own. Di nato kayang magluwas ng kaugalingon kung wala ang Ginoo. It's only Jesus Christ mo'y pamaagi nga naluwas ta. Dili pinaagi sa maayong binuhatan, bisa kung sa kakabuutan pa, bisan pagtarong pa kang tao, pero kung wala kay pagtuos Ginoo, wala nimo dawata si Jesus, walay pulos ang imong pagkabuutan, walay pulos ang imong pagkamatarong, mura naghugang trapo. Pero tungod sa imong pagtuo ni Jesus, ang imong pagtuo mo ay nahimong magsilbi nga maluwas ka. Imong pagtuo ni Jesus Christ na siya ang halad para nimo og nako. Hinumduman nato mga kaigsoonan Romans 5:8. While we were still sinners, samtang kita nakasala o makasala pa, Christ died for us. Si Kristo namatay para nato. Dili ta angayan pasayloon, dili ang tata angayan limpyuhan, pero tungod sa iyang kaluoy, ipasaylo ta o gihanluan ta. Amen? Karon kay gipasaylon man ka o gihanluan ka, mubalik pa ba kag lunang? Pasaylo ka o gihanluan ka, mubalik pa ba kag lunang sa magbaboy? Kanang baboy, iniguman ni magdigo, ang nature sa baboy, humagdigo, mulunang balik sa iyahang linigo. Nga mahugaw siya balik. O gusahay, luod kaayo, samas iro, naaman asakuan, kasulatan nga, humagsuka, iya pong kanon, iyo. No? Inana ba ang atong kinabuhi? Nganan taging unana ang kinabuhi, samas baboy o samas iro. Human kag gilimpyuhan, human kag ipasaylo, mulunang kag balik sa hugaw, or mukaon kag balik sa imong suka. Hinunduman nato mga kaigsonan nga kita, gilimpyuhan na tas Ginoo. Sa imong pagdawat ni Jesus Christ, sa imong pagdawat niya, o pag hinulsol nimo sa imong mga sala, gipasaylo ka, gihinluan ka, gilimpyuhan ka. Amen? Ang iyang kamatayon sa cross, nagpaagas og dugo, katong dugo nga giula niya sa cross, mootoy paglimpyo nimo og nako. Amen ba? Katong iyang gibating kasakit dito sa cross, iyang giangkon ang imong kasakitan. Imbis ikaw unta mo'y dapat masakitan. Kita unta mo'y dapat masakitan tungod kay kita mo'y nakasala, dapat silutan, kita'y masakitan, pero iyang giangkon ng kasakitan, puli nimo o puli nako. Amen. Atong pagpakan ng Ginoo igsoon. Hallelujah. Hallelujah. Most people love when it's easy. Nga mga tao nga mahigugma lang sila kung sayon lang higugmaon. Pero what if lisod higugmaon? Kaya ba nimo higugmaon? Katong imuhang parinti, imong silingan, imuhang mga kahigalaan nga naglagot nimo or dili na mo friend, enemy na mo, kaya ba gyapon nimo silang higugmaon? Kaya ba gyapon nimo silang takdon? Amen? Jesus stayed on the cross when it was painful.
Kaya ba sa Ginoo nga manaaw siya dito sa cross? O diya din mawagtang itong iyang samad? Kaya ba sa Ginoo nga ihabang silutan dayon itong mga taong naglansang niya? Kaya ba niyang buhaton? Kaya, kay gamahanan man siya. Pero nga naman nga, nag-remain siya dito sa cross for a time. Aron pagpakita sa mga katauhan nga kaya niyang antuson ang kasakit aron ipakita niya ang iyang gugma nimo ug nako. Sasahay ka namang may gugma ta, kinalantang muantos og sakit. Dili man lalim, usahay ka na may gugma ka, labi na sa mga taong dili angayan ni gugmaon, masakitan ra ka. Tinuod? Pero kung naa kay Diyos ng gugma, ayaw isa pa yan nga masakitan ra ka, importante na higugma ka. Amen? Si Jesus Christ, nagreklamo ba siya dito sa cross? Kasakita, biyani, oy. Ha? Nagreklamo ba siya dito sa cross? Ayang papakita nga siya nasakitan? Hinoon, iyang gi-express ang iyang kauhaw. Giuhaw ako. Uhaw siya sa imong gugma. Giuhaw siya sa atong pagigugma. Kaya mga tao, bisan pag ipakitaan niyag maayo, gibuhatan, yapon siya daotan. O sa inana ba na ang kinabuhi nato? Bisan pag unsa ka kamaayo, doon mga tao nga dili gyud ganahan nimo, buhatan gyapon kag daotan. Ayaw lagbaslig daotan. Una niingon si Apostol Paul nga ayaw baslig daotan ang daotan. Kung dili basli kinig maayo, mo na ang pagpakita gugma. Mo na mga kaigsonan, kung doon na patay mga heartaches sa mga kagahapon, pasayloan na to sila, or pwede nimong kalimtan ang mga panghitabo, or mahimo og ganung part sa memory, pero ay na sig balik-baliki. Kayo say mo na sinugdanan sa mga conflict o away, ang katong mga kagahapon nga gibalik-balik. Pasabot wala pa kapasaylo. Pasayloan na to. I-release na to. Ha? I-release na tong mga kagahapon nga mga sayop, mga pakyasan nga inyong nabuhat. That's part of your history, not part of your future. History na lang to. Ang imong future, ang Ginoo na. Amen? Ayaw sugot nga, birahon ka sa imuhang kagahapon. Birahon ka sa mga kalagot, kapungot, kayugot. Ayaw sugot nga mo hinungdan nga dili ka malangit tungod lang sa imuhang pagdumot. Kaya nga naman mga kaimpirno na, mamumuno man ang tawag sa Ginoo anang tao nga maglagot. Ang si tawag anang tao nga maglagot, mamumuno. Nay kapungot, nay kalagot, nay kayugot. So dili pwede mga kaigsunan nga magbaton ta ni anang hatred or unforgiveness. Kay delikado na. Ingon ng Ginoo, sumala sa iyang gisulti nga pagtudlo nga pagtulunan sa pagampo og pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo. But ipasabot, mapasaylo ka sa imong mga sala kung ikaw pod mo pasaylo sa mga nakasala nimo. Nya maglisod mo kag pasaylo kung naa kay kalagot. Maglisod kag pasaylo kung naa kay gihambin nga kayugot. But pasabot, di sa kapasayloon kung di ka kapasaylo. O nya, kung di ka mapasaylo o di ka pasayloon, di ka kaatog langit. So kung gusto ka matog langit, release them. Give them all to Jesus. Amen. Pasaylo ato sila. Ayaw na to kalaguti. Kung makita ang mga ganimo, tagda. Nya kung nakikigayunan nga, imo siyang matagad og pag-ayo, pwede nimo tagag pagkaon. Pwede nimo siya i-treat og kaon. Or kung toxic ay siya nimo, ayaw lang pagpaduol. Pero kung nakikigayunan nga mag-uli mo, anong dili? Amen ba? Kay God is the God of reconciliation. O kita gitawag po tas Ginoo nga mo reconcile tas mga tao balik sa Dios. So ayaw pud magsugot nga kamo hinungdan nga katong tawhana maimpyerno tungod kay naglagot ito nimo. Katong yang kalagot diha nimo, mo to yung maghatod niya sa impyerno. Nya ikaw malangit ka kay nakapasaylo naman ka.
Unya, wala mo na reconcile, naglagot siya nimo. So, kung natay kay guyunan nga makareconcile ta sa mga taong nakasalat nato or nakabikil nato, atong tagagi gayon nga magbag-o ta o magbag-o sab sila. Amen? Dili na to tugutan nga ang mga kagahapon nga mga dili maayo magpabilin hangtod karon ug hangtod sa umabot. Dili man na siya maayo nga tinilon. Mura kag nagtinil ang kuan ba kanang baho sa imuhang kinabuhi. Ilabay na. Ilabay na ang bisan unsa nga mga butang nga makahatag og kadaot sa imong kinabuhi. Amen ba? The cross proves love that does not quit. Ang gugma mula hutay, dili mo undang. Ipakita dito nga kaya sa Ginoo nga agwantahon niya ang kasakit. Bisan pa igsoon usay ka ng imuhang pagbati ba nga mingka nga di lang ko ako ray masakitan. Kanang word nga masakitan rata. Tinuod man na masakitan rata pero kaya ba nimo mo agwantang mahigugma bisag masakitan ka? Mora po na sa minyo sa mga magtiayon. Dili jud kalikayan usahay naay panahon nga magkasinakitay siguro mong istorya. Tinuod mga minyo. Tinuod pero ayaw kalimti ang paghigugmaay. Kay kung naamoy gugma, kanang gugma maoy mag-hold ninyo nga makalahutay mo sa inyong relasyon. Kay kung wa ganin ang gugma, ay muna nga bulag dayon. Paka dayon. Paka ng agis balay. Kano man, away man dayon. Wala naman ang gugma. Pero naay panahon siguro nga naay mo'y conflict, naamoy away, naamoy lalis. Part naman na sa inyuhang mga lamas kami nyoon. Pero ayaw gidwad-an ang gugma. Amen ba? Kaya ang gugma mula hutay, it will never quits. Inay mong tapad, I love you with the love of the Lord. Niya katong naay mga kuan diha. I love you with the love of the Lord. Niya katong naay mga magtiayon diha, I love you. I love you, Brad. I love you, sister. Amen. Okay. Sunod. Palihog ko. Next. Dili lagi. Palihog ko, Pastor James Paul. Dili lagi mo ako aning dauton naman guro ni. Ilisdanan ibalhin ko no. Ibalhin og kuan kanang butanganan. Dili gyud. Palihog ko next na lang. Next slide na lang, Ker. Dili siya mo kuan. Kaya mo tanaw ta kuan kanang video karon. Nya kung mohilak mo, okay ra gyud mohilak mo. Dara. Sige. So, mo ni ang akong gingan the bridge master. Nya bali ko i-on ang katong video kanang audio para madunggan nila kung naay mga music na gamay. Okay. Kato i-kuan to Ker, i-play to siya Ker. The bridge master. Sige. Ato ang tan-awon ang mo ni ang usa ka illustration nga ipakita sa gugma sa Dios alang nato. Sacrificial love. I-click dire. Kana i-click na siya. Kana. Okay. Adunay usa ka amahan na siya nagtrabaho sa train station. Nya grabe gyud na yung gugma sa iyang anak. Yung anak si kuy-kuy po niya sa train station. Kada duty niya, wa pa may nag-eskwela yung bata. So, kuy-kuyok yung bata dito sa train station. Ligaw kayo sila, happy kayo sila, kuy-kuyok niya. Lipay ang yung anak magtanaw sa train. Nasa diya sa rilis. Magdua-dua yung anak inha sa rilis, usahay. Wala pa'y train mo agi, magdula diha. Ganahan kayo sa magtanaw sa train mo agi. O sa mga tao po nga naadi asol sa train mo agi.
Makita siya sa mga tao, mga pasahero. Nya diya sa sulod sa train ay lain-lain klase mga tao. Adunay mga tao din ha sulod sa train nga mga klase-klase. Adunay naguol sama nimo, naguol. Adunay buy isog. Ang uban isog. Adunay selfish, makasarili. Dili ganang managad. Naay mga nasakitan. Unya, naiuban diyan na alipin sa bisyo. Nagkuhan siya, nagsuyop siya diya sulod sa train dito sa CR. Magina na. Lain-lain klase tao. Daghan kayo sila dito. Sulod sa train. Sa kaadlaw ni ana, adunay sipyat nga nahitabo nga nahimong trahedya. Adunay nanawag niya. Okay ra ba diha? Okay ra? Okay ra sir. Okay ra sir. Okay. So, yung i-check. Okay ra. Sige, abli na. Nainiagi nga kuan kana usa ka boat or ship, barko niagi. So mo na ang train dito sa Europe. Train station, pwede siya kana abli-abli kana train release sa train. So abli na nya nainwagi din nga barko niya. Kung naay mo sulod nga train, idaan po na niya para moagi ang train. Nalingaw siya, tanong siyang bata. Namingwit pa yung bata. Namingwit. Lagaw siya kadyot. Mga pi siguro siya. Kananiagi nga barko. Naagi na. Yan ay na po yung padulong di ay nga train. Kapit din sila mag-abot di ay. Ang iyang bata mo'y nakabantay o nakita na naay train nagpadulong. So niagi na ang barko. Niagi. So nakabantay ang bata nga naay train nagpadulong. Sa dad. Padulong na ang train, dad. Bantay. Wala siya kabantay dayon na naay di. Napasay gi-check dito sa kuan sulod. Muna sa kalingawan na iyang gi-check. So, unsa gibuhat sa bata? Ang bata mo inisulod dito sa kanang lever. Iyang i-pull ang lever para mo down ang release. Nahulog yung bata dito sa sulod sa makina. Oy, palihog ko. Kung kanang kuan. Not now. Saan na siya? Restart? Not now lang, not now. Kanto nga ka na. So, ang bata mo yung nag-alig-alig. Nahulog ang bata dito sa makina. So kung iyang naugon ang iyang bata dito, basta hindi niya maabtan ang train pa moagi na, so makamatay ang dagang tao. Naglibog siya kung sa iyang buhaton. Hapit na ang train maabot. Iyang idang or sagdaan lang niya. Napiit na yung bata. Kung iyan ang idang, ang iyang bata mamatay.
namatay ang bata. Inalang magiging edad kaya para mabuhi ang dagang tao. Luwi kayong amahan. Na-save ang dagang tao, pero yung bata, namatay. Yung buhaton karon mga kaigsonan, dawata ang gugma sa Ginoo. Reflect on God's love. Nung duminga, di gugma ka sa Ginoo. Grabe ang sakripisyo ngayang gibuhat para nimo o para nako. Dili lalim mga kaigsonan nga maghimog sakripisyo kay dako kay siyang kuan ba sa itong kasing-kasing. Mga tandog yun sa itong kasing-kasing. Sa may mong buhaton, what is your response to the love of God? Sa may mong response sa gugmas Ginoo? Respond God with obedience. Simple kayo ang gipangayo sa Ginoo sa tuwa. Mutuman na taniha. Mabuhata siyang mga sugo. Atong tumano ng iyang kabubuton. Hindi ta magtuman sa tong gusto. Gusto sa Ginoo nga ang imong kinabuhi magmalipayon hangtod sa hangtod. Gusto sa Ginoo nga ikauban kaniya hangtod sa hangtod. Dito sa kingarian nga walay katapusan. Sa langit na puno sa kalipay. Hallelujah. Real love begins with God. So we have to stay connected to the source of love. Sama sa gugma sa Ginoo igsoon, bisan usahay sakit, mubatit tagkasakit sa pagigugma, pero atong buhaton tungod og alang sa atong gugma sa Ginoo. You have to sacrifice. Ay gisapayan kung sa'y masakitan ka. Importante na gugma ka. Usahay sakit ba sa imong buot ang pagigugma? Mahimo na siyang kaya nimo kung ang imong gugma Diyos nun. Just stay connected to the source of love. Love God, love others, and also love yourself. Nga ayo kalimti, pinangga ka sa Ginoo. Pinangga ka sa Ginoo. Ayo daota imong kaugalingon, ay buhatig daotan imong kaugalingon. Igugma ang imong sigkatao sama sa imong pagigugma sa imong kaugalingon. Nagsugo ang Ginoo ana. So kung imong gigugma imong kaugalingon, ay po daota ang imong sigkatao. Higugmaan sila sama sa imong pagigugma sa imong kaugalingon. All you have to do first is to stay connected to the source of love. Amen?
Hallelujah. Magkanta ta. Hallelujah. Itong kantahan itong sa tinuod lang. Sa tinuod lang, gibati ako sa paghigugma. Come on, Charles. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Just close your eyes and bow down your head. Sa tinuod lang, gibati ako sa paghigugma nimo. Tungod sa gipakita mo nga gumakan ako, ingon sa dili ako mahimutang malayo kanimo. Busa dili ako umiyak kanimo. Ato balikon sa tinuod lang. Sa tinuod lang, gibati ako sa paghigugma nimo. Tungod sa gipakita mo nga gumakan ako, ingon sa dili ako mahimutang malayo kanimo. Busa dili ako bubiya kanimo, Ginoo. Bisan wala kita makita, ba nakita ko ang gumaho. Buhay ka nga Diyos nga akong ialagaran. Bisan ako makasasala, imo akong ipakaway sala. Takos ka sa tanang pagkain kong pasalamat. Salamat, salamat sa grasya o kaluoy mo kanako, o Ginoo. Salamat, salamat sa gugma mo walay paglubag. Kay ginuwas mo ako sa pagka makasasala, o Ginoo. Bisan wala kita makita, aba nakita ko ang gumaho. Buhay ka nga Diyos na akong ialagaran. Bisan ako makasasala, imo akong ipakaway sala. Takos ka sa tanang pagdayi kong pasalamat. Hallelujah. Ginoo, dagang salamat kayo sa imong gugma. Ngayon mong ipakita diri ka namo, Ginoo. Salamat, Lord God, for your great love. Na dili matungkan ni bisan kinsa, Ginoo, dinhi sa kalibutan. Lord God, salamat kayo. Na bisan dili ang tami angayan, aman imo kami gipakamatsa. Dili ang kami angayan, Ginoo, aman imo kami gikaluy-an, Lord. Salamat, Ginoo, sa imong gugma. Alang ka namong tanan. Thank you, Jesus, for your love. Thank you, Jesus, for everything you have shown us, Lord. Come on, church, let's say thank you to Jesus. Let's say thank you to God the Father. Pasalamati ang Ginoo diya sa imong nimutangan karon. Ibukay imong baba sa pagpasalamat sa Ginoo. Bukay imong mga baba sa pagpasalamat sa Dios. Diya sa imong nimutangan karon ikaw ulawig suon. Just open your mouth and say thank you to God. Pasalamati ang Ginoo sa imong nimutangan karon igsuon. Ayaw ka ulaw. Ayaw ka ulaw, pasalamati ang Ginoo. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Oh, Jesus, salamat. Salamat sa grasya o kaluoy mo kanako, o Ginoo.
sa pagka magkasasala o Ginoo. Bisan wala kita sa sita, nakita ko ang gugma mo. Buhi ka nga Diyos nga among gialagara. Bisan ako magkasasala, imo akong ipakaway sala. Tapos ka sa tanang pagdaig kong pasalamat. Hallelujah. Thank you, Jesus.